and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Ako naman na silang abugon dayon. Dini ka. Ha? Ako sa ito sa taas, ha? Abugon ko na. Alis ko. Abugon pa. Animal biya ini pagkabutangaw naunha naman hinoon ko ini. Unsa kay tuyo ani nila ay. Tinimay mo. Di ko musugot nga doon nila ang tagdon sila sa Mirasol ug si Riming. Kinanglan nga ako rin makapanag-iya ni Mirasol. Ay, paminaw mong duha. Unsa man tay? Si Dindo Miriklamo. Kay wa na yun may panahon ninyo. Ha? Wala siya panahon ninyo. Ha? Labi na gini mo wag sabot na to. Labi na gini mo Mirasol. Kay naan na mo'y laing giatiman nga bisita. Siya, wag sabot na lang. Ayaw pagkatawa. Ning kamot mo katay. Seryoso day katay? Ngano day tay mareklamo siya tay? Ngano kung mo reklamo siya? Ikaw sa Riming, ha? Minaw Ming. Ngano ako man? May sikrito na ko si Dindo. Nga wa ko kaganahi sa chocolate nga iyang gihatag nimo. Wa gani ka magpasalat bisag mag-appreciate na lang sa butang nga kasing-kasing niyang gihatag nimo. Wa mo sa siriming tay? Appreciate. Liminister ko ang supak. Baya no? Hey! Kapuol anong magsige na lang tagpasalamat. Nya maro gyapon tsokolita nga gihatag nako. Iyay. Ngano man laging nalipay magkasagihatag ni Paulo? Nga chocolate yan mo ha? Maor man pulos na chocolate. O nya, kay mamo tay ganahan ako nga tsokolate tay. Iyay. Be. Di man ko ganahan atong kang Dindo kay tamis ra kaayo. Dindo. Og usap pa, di siya angay nga magbinata uy kay pagpalaban dayon nimo nga moreklamo siya. Masing nalimot siya. Nga sukad sa pagkahanaw ni Arturo, halos tulo ka tuig bayasad nga kada adlaw siyang mamisita dinhi. Bisag sayo pas buntag. Bitaw tay. Dili man angay nga moreklamos Dindo kay gitagad man sa dato siyang maayo. No. Ang buot na kong ipasabot nga kamo mutabang mog pasabot sa inyong mga bisita nga dili lang kada adlawon. Ha? Kada adlawon adlaw ba? Unya. Kamo aminaw ma. Unya sa iyo pa kay mamisita. Di na maayo kay makadisturbo sila sa atong inadlawng gimbuhaton. Ay. Kay ngano lagi tay? Katawar ba? Bida. May muot ko di mo tayo oy. Sige, padayon. Ikaw tay ba? Reklamador jud kay katay oy be. Tan-on ti katay ha. Kay ngano lagi? Si Dindo ha, permi man ginamo sayo. Di man lagi na nimo siya badlungon. Iwo pa mo gana siya padungan na to pamahaw pirmi? Lahi manas Dindo kinatadgan. Oh, lahi di ay. Kay mura man nag-apel sa tong pamilya. Tay. Muka tawa na sad. Tay, abi ni mo tay do. Malingaw ko ni mo tay oy. Sige, padayon. Pero di gyud ko muuyo ni mo anak tay ba? Kay abi ni mo tay no. Ikaw na say paminaw tay ha. Minaw ko. Kung gusto ka og patas para sa tanan tay. Mas maayo pa silang tanan imong ingnon nga way buntag nga gitugutan nga maminsita dinhi. Mas mauyon pa ko anak tay. Kinahanglan gabi ra gyud. Bitaw tay, kana uyon sa kuana. Oh, di ba? Tabang sa musulti. Tabang mo. Ako tay, giingnan na nako si Dindo kani adto. Pero nalimot ka tay? Nga ikaw ra sa nitambag nako kani adto nga tagdon gyud ako si Dindo. Bisag unsang orasa mo ani dinhi? Awa man tanay problema ba? Basta si Dindo lang, Dindo. Pero kanto lang kayong duwa nga, may mo anhi din murag dili ko kampante adto nila. Ha? Kailo, bawa ka kung si kampante. Awa ki ba? Tay. Atay na sad. Wa tay mahimo anak tay. Kung gusto gyud ka nga matuman ang imong gusto, ikaw na lang ingon nila tay. Sabot ka tay? Ayaw lang mi pasulti ha. Kay abi pa lang doon natin pinalabi nini. Kinahanglan nga mutabang gid mo nako. Di ka inyo kong pasagdan. Labi na nga, nahibaw ko sa tuyo na ng mga tauhan na. Sa agol
pangulitaw ng ilan ninyo. Ay na, ambot lang gyud tay. Mambot. Kay kun mo na ilang tuyo na mo, no? Eh. Wa pa gina sa mong una nga motubay mi. Og ingon anang mga butanga tay. Mura ganado kay kung nga magsikig balik-balik o pamisita siya na bangag sa ilong. Oh, come on. Bitaw, bitaw. May lamas imong dagway-tor. Nga, ganado kay ka. You are ganadais. Ha, peace. Unsay bis? Pastilansyo. Nahinom-dum ko. Sa unang pamisita na ko silang Mirasol kaniya to. Unsay bis? Unsay bis? Pastilansyo. Bago. Bangag sa ilong. Kuan ba? Nahinom-dum ko sa unang pamisita na ko dito silang Mirasol kaniya to. Murag na numbalik ang iyang mga gihay karon. Gihay? Gihay. Nabaw ka ko silang gihay? Usa man na? Nawas ako kibaw. Ato na i-google. Mura siya kutis porsilana. Nga pa yun matatsahin ni bisan kinsa bangag sa ilong. Oh, come on. O niya, unsa masay na si mong huna-huna karon? What is in your mind? Wa, nalipay lang ko siyo. Nga maayo kayog tinagdan si Mirasol og riming diri nato. Bangag sa Oh, ilong. come on. Present! Uy, Uy, hala. Oh, abi na mo. si Dindo. Abi na mo teacher na Abi na lulkol. ko. Girol call. Si Dindo maning niya paingon din eh. Pagilagi ko nga, kamo gining nagpasilong nining dakong kahoy. Oo, kami ni din. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kumusta naman mo? Mora yapon din. It's the same old story. Naganto sa tumang kagwapo. O bangag sa ilong. Come on. Doon na lang ko'y pangutanan ninyo ba? Oh, come on. Unsa man na din, ha? What it is? Kuan! Nakabantay ko nga pirme naman mong mamisita sa ilang Mirasol. So may tuyo ninyo nila, ha? Oh, WRJD. Unsa man ang WRGD? Warago din. Sa ilong. Kuan, ganahan na yung makiksod nila. Bangag sa ilong. Ay, kuan ba? Hangyo lang ninako ninyo ba? Mag respetayan lang ta. Ibaw ba mo nga ako si Mirasol kasluno na. Oh, kasluno na day mo din? Wala may mahibawa na, di ba siyo? Bangag sa Oh, come ilong. on. Yes. Kasluno na mi. Busa, hangyo lang nako ninyo nga kung mamisita man gani mo. Ayaw lang yun na si Mirasol ninyo. Interese ha? Mahimog si Riming lay inyo. Uy, ala. Miming. Kuan. Riming. Iring manas muas, miming. Riming. Oh, come on. Ay, kabala ka din, ha? Wala may interest lang do, ha? Ang amo, inamigar na. Adi ay. Inamigar. Pero time pa na, wait a minute. Tinuod ba yun nga kaslunon na mo siyo? Bangag sa ilong. Oh, come on. Una sa magkasultihan, Paulo. Ha? Kanang, ikay padayon, Paulo, padayon. Minaw. Oh, ikaw. Minaw pa wa. Minaw mi. Ay, sulti kay ako may anay murasona na. Bitaw. Ikaw ba? Gusto magkasultihan? Ay, tulisok. Wa ko magbinuang ninyo. Kana si Mirasol para rana na ako. Ay, doon na mas ilong na ko. Lisok man. AMB. Sa imbe. Aw, mau ba? Bangag sa ilong. Sama nang inyong mga istoryahan diha. Busa, kung doon na mo huna-huna nga mga litaw niya, likay na lang mo daan, ha? Ay na mo pagsamok sa mo relasyon kay sa di madugay, kaslo naman ming duha. Oh, come on. Relax lang din. Wa may plano nga among ilugon si Mirasol ni mo. Dali ba, Pao? Kakwan. Bangag sa ilong. Oh, Oh, come on. salamat kon. Mao ka na nga nagkasinabot na ta ni bahina, ha? Nagkasinabot ng kita. Mao nga magsinabtanay lang kita. Klarohon ako, ha? Sinabtanay lang ta para nga malikayan na to ang mga bati nga butang, ha? Oh, come on. Wag kaya ngayon kabalakan dyan din. Do not kabalakays. Mayo kay Bangag sa ilong. may kinagkasinabot na dapita. Oh, Ug tungod sa inyong pagsabot, mayo kay ko. Dapiton ta mong pangauna. Tara.
DLKD. Usay DLKD. Di lang ko din do. Nya isel pag yun. Usay Isel. Salamat lang. Bangag sa ilong. Oh, come on. Tite! Usay nga? Tite! Sama titi. Tanator. Bangag sa ilong. Kuyog lang yun. Kuyog lang ita. Di lagi ko. DLK. Nauna. Bandaan. Ay. Bida. Mangaon, mantag putsiro. Asa man. Ako amigo ni nga lang nagpatsiro. Patsiro, kaunta patsiro. Asa lagi, asa? Asa ganita mga og putsiro din? Gusto din mo putsiro? Adto ta sa Bangilad. Tana. Bangilad. Adto na ta. Oh. Bangilad. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kanahayo ko nila ni Paulo ug Lucio, Mir. Kay makalingaw kay istorya, dili boring. Bitaw, no? Malingaw gani kong Paulo kay murag yun mig kara ang higala. So ito kay siya sa mong kinabuhi ni Arturo. Mao ba? Masuhito pagod siya kay nako. Si Lucio sad bitaw kay komedyante sad kaayo. Unya, healthy sab kayo kay istorya. Kaya yang hisgutan ba? May tungod man sa langit. Pero gitsiyang tagalangit, Mir. Kay suhito kayo siya sa kinabuhi sa mga nagpuyo dito. Mao ba? Aw, hinuon. Di man sad ta mahibong kay lay minister ba ya? Hinoon sad. Si Paulo sad bitaw kay wagin mila ingis kutan. Ang kaagi ra gid namo ni Arturo kaniadto. Mao ba? Tanang kaagi namo ni Arturo. Siya mo'y tigpahinumdom nako. Unya ang makapatinga kaayo Ming. Kay suhito gid kaayo siya sa mong kinabuhi. Tanan gid namong personal nga sekreto ni Arturo na ibaho gid siya. Siyempre, kay suod man sila ni Arturo. Pero grabe sad kaayo ilang pagkasuod, uy. Kay hasta ang among mga personal nga sekretong Arturo iyang naibawaan. Ako na lang goy mauwaw nga maminaw niya. Kay hawa ko anak niya, Mir. Mao bitang mahadlok na lang sa kumangutana niya. Kay iya man kung matubag sa husto gid kung unsa ipangutana nako niya. About sa kaagi na mo ni Arturo kaniadto. Kanang, Mir, wa ka na sudli sa espiritu ni Arturo ng tawana? Unsa? Unsa ko'y nasudlan og espiritu ni Arturo? Ay basin ba? Kay, pirmi ba yata makadungog sa upan nga, ang espiritu, musod sa lawas sa tao? Tinuod ay na, Ming. Ay, ambot lang sad ha? Di ko sure. Pero, pirmi ko makadungog, nga doon ay mga espiritu nga musod sa lawas sa tao. Oh, ako nakadungog man sad ko ana pero mga daotang espiritu man na uy. Ay, di maayo ay. May siguro mangutana tagsuhito bahin ana. Ay, pwede sad nga mangutana ta ni Padre Darwin. Kay suhito man na sila ang mga nasudlan og espiritu. Hala no? Kakuyaw ka kung mauna. Kay, sagad baya sad sa kunhaybawaan nga naalagi musod nga laing espiritu sa tao pero sagad mga dautan. Na, di na lang ta magiskot ana Ming uy. Kay tanawa nang limbawt gid akong balhibo. Pero abi ni mo, Mir. Mas kanahan yug ko nila ni Paulo ug Lucio. Kay ni Dindo magsigig pahaba ni Tatay Jerry. Sagdi lang Ming. Ayaw na kabalaka ng Dindo. Ako rin may bawa na niya. Baya no? Grabe ang kinaiya ni Dindo nga mura siya bataon. Di malas gid kay babae nga mutubay niya. Di lang sa nato siya hukman, Ming. Ay, maubitaw supak yun ko niya, Mir. Kaya wag yun ko kauyon siyang batasan. Sukad pa ka ni Adto og hangtod karon. Na, tagdoon lang sa kunatog tarong good. Bahala naging anak na siya. Uy, di ganoon ako magsilbi, Mir. Bahala sad. Di gyud ko magplastic, no? Di ko magpaka-plastic og kinaiya. Kung unsa iya nakita nako, ingon ini na gyud ko. Labi nagdi siya magtinarong. Na, mas masuko gid hinuon ko niya nga magsige siya palaban ni tatay. Lami jud kayo ang ilang putsiro din nila. Bangag sa ilong. Mao ni kinalamian nga putsiro din sa barangay Bayungan. Yummy. Mao ni gusto na kong masunod. Pero pag ko magkakita o kusinero nga parehas dinhi og tinimplahan, oy.
Si Lucio di ay. Oh, may man kayo ni siya mo timpla, di ba siya? Bangag sa ilong. Lucio? Kamao ba na ikaw mulutog pusiro, Lucio? Putsiro, pero sa akong amigo higala nga ato na taon sa kuan yan may panaw na si Judah kay. Ang nga ni ana Putsiro, pagluto Putsiro. Pusiro? Bangag sa ilong. Niya, suyo po na niya kanang buko, kanang uyok. Sa Putsiro? Saka dayon ang ganing kuan sliog. Atake na ka man, no? Atake ka man. Bangag sa ilong. Putsiro. O saman, din, kuhaon ba mo sa balik din? Kwan, depende. Kay, nagplano pa ko og laing pagkaunan nga akong tukuron din he. Kung makuha na ko itong pwesto nga 300 square sa merkado, o tingali, hayron ta magbalik. Kanada, morg maoy nindot na da. Pero, kwan, hangyo lang ako ni mo din ba? Ano man? Kung masuko ka, alay na yung may putbola. Bangag sa ilong. Kuan, kinaing pasensya na kayo mo ha. Ibaw mo nga tao na taga usahay dali ng maanod sa atong gibati. Pero di man ko kamaong mudumot ba? Di na ko parehas una eh. May noon din. May noon. Dapat kontrolahon yun na mo ang imong kaugalingon nga di ka daling masuko bangag sa ilong. Come on. Wabi yan ay kalaki nga dali kang masuko din. Kay makadaot na sa imong kalag. Tinood na. Tiin. Tiin. Tinood na. Lagi sa ibo na ako sa mugupan. Kinahanglan nga mag-usab na gyud ka. Kalimtan na to nimo ang imong kuan ba? Kalimtan na to nimo ang imong kinaiyak kaniadto nga dali ra kang maaburido bangag sa ilong. Kuan kanang para gud una. Ngano bang mura man kag suhito na kay nako Paulo? Iindi. Hindi, usam nang iindi. Abi na mo din. Ay. Sa tinuod lang mo. Suod kay to na mo si Arturo niadto. Og daghan to siya gisulti bahin nimo. Bangag sa ilong. Iyon na ragod. Suod mong Arturo? Uy, suod kayo. Naibaw ko sa tanan ninyong sekreto kaniadto. Bangag sa ilong. Unsa may yung mga gipanulti, bahin ako. Di kuno ka makumidyahan. Putong kuno kay kag kinaiya. Unya, maghilom ra kuno kag magdumot. Mao na iyang gisulti, bahin ako? Daghan pa kayo, bangag sa ilong. Aber, unsa man ang daghan ba? Sultihin ko Paulo. Aron sab ko mahibaw kung daghan bagyo kag nahibawan, bahin ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!